Uy, kapoy ka. Sa kini nga video mag-pray ko para sa tanang mga tao nga feeling gikapoy na. Sige, pray sa ta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Heavenly Father, nagitong amahan, mag-pray ko para sa tanang mga tao nga tanaw sa kini nga video nga feeling gikapoy na. Kabaw ko nga daghan-daghan mga rason nga feeling gikapoy sila basin kapoy silang nawas, kapoy silang mga problema, kapoy sa trabaho, kapoy sa mga away-away or even mga spiritual tiredness basta ang feeling nila ko ron kay gikapoy na gid sila. Nya Ginoo, to be honest, usahay basin feeling kami nga gikapoy, usahay mawala bitaw gamay ang among kalipay. Nya kabalo ko Ginoo nga ang imong gusto para sa kani mga tao kay malipayon sila. Hindi bitaw katong shallow lang nga kalipay, pero kada bitaw ang kapoy nga bisan ang feeling nila kay kapoy kanang happy gyapon ba. Ako nimo i-offer, no? I offer to you sa tanan ilang mga kabugat, sa kasing-kasing, sa ilang mga kasakit para diha kanimo makakaplag sila og tinuod nga pahuway. Kay mao na ang pagsulti sa pulong sino nga bisan kinsa na gikapoy na kung ato sila kanimo makapahuway na jud sila, ikaw ang makahatag sa tinuod nga pahuway. Salamat kaayo Ginoo sa tanan imong mga gasa, sa imong mga grasya nga imong gihatag kanamo. Nya pagpahinumdum namo nga bisan kapoy jud ang kinabuhi. Maybe this is a time for us na magpahinumdum kita na dili kami mga machines bitaw nga trabaho lang gyud nya kanang usahay gigapoy ni para magpahinumdum kami nga tao gyapon mi kanang kinahanglan mi og usahay magpahuway, dili man na failure, dili man na kanang kapakyasan, no? Kinahanglan mong pahuway. Salamat kay Ginoo, tabangi ka namo sa among kakapoy, sa ilang gikapoy niya. Thank you so much. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Good luck.